everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ikaw ba? Gusto gid ka mabuking dayon no? Di ka mabuking. Tungod kay doon ako ilaing paagi. Aron di ka mailan dayon. Ugod sa maguna ng paagi ha? Patuo na to sila nga may sakit ka. Giubo ka. Unsa? Ug sa ingon niya nga paagi, may katarungan ka. Nga di mo kigatubang nila udugay. Ang katawa mo ka? Naunsa ka? Nganong kalit mo lang kagkatawa riha, ha? Nasugdan ka na? Huy! Ikaw ba? Sagdi lang ko makatawa ko. As kalaw gawa, uy. Kanuwa ko kaunaw na ana, da? Problema pa man ko. Saunsa? Okay naman din mapaskit-sakit ko nun, sir, no? Aron, di ko makalihok pareha sa lihok ni Liliba. Bright ka sa di mo dahi, sir, uy. Sa to? Bright ka, sir. Kung sa isang pit ni mo na ko? Love. Love naman dito ka, no? Pero pwede ilisan? Pwede langga? Mas class gid mo sulti ang imong kaluha kay nimo. Natural nga mo na itong class. Kay nagdako na gusto din sa syudad. Naka-eskwela din sa syudad. Samtang ako, katkat-bukid naman taong ko. Ang ako mga kauban, kay mga langgam, kabaw, baka, kanding, iro, o guban pagkahayupan sa kabukiran. Sabaan ni mo eh. Hindi ka sabaan. Ay nila papakisulti na ako. Pero, kibaw ka. Happy kay kurun. Pwede rin yun ay kung magpasakit-sakit, no? May kay kuan na, oy. Kaysa una, no? Kung doon na may pangayoon nga duwaan ni mama o ni papa. Na, magbutang din mig-aho sa sampot. Aron manginit mi. Aron mura din mighilantan. O di, duwaan dayon. Plus, itlog og orange. May wag di na lang kay ka magdagan og istorya pa. Kay maugid na kabukingan nimo da. Alagi ko sa waya. Kay mas mutaas gid ako explanation kun momentaryo pa kanako. Pag-istorya diha. Baag gid. Hoy! Mukhaan ko wala ni mo love ha! Hoy! Sir! Gutom ba ako? Butong pag-practice dire niya! Sir! Kinsa ko? Love! Muna ko kaon love ha! Kay gutom mon! Kana, ingon na nang sulutihan ni Lili. Kaya, muna ni sulutihan Lili. Pulos na ng Lili. Ay, Lili. Imo man siya kong gihaasol og maayo day. Unya lang yun kang magkita ta. Kusi unta yung kagikan sa buntag handos gabi eh. Kalimutan kulutan na! Inasal mo yan! Iyan ko na! Selebrasyon sa mong bagong negosyo, mga abay. Pining na tayo niyo, no? Pining na! Bagong pining na may. Ay! Nag-inom di ka din, he? Inom kamay. Mo di wag ka mo apa sa tindahan? Pasyon ang selebrasyon sa itong pag-ablis tindahan, day. Kadaghan na ko ninyong nahurot. Tagsara na yun. Dali. Kaunan dali. Lamig yan yung pulutan. Inasal ka baboy kat. Di masaka ng inasal baboy. Nag-asal ba si Biding? May kuha kong 10 ka kilo. Bayarin niya to, ha? Unsa? Sige. I-arrange din yung maayo diha, Bilyo. Buta na diha. Usbo na po maining kama, Ma'am Corazon? Oo. Mas maay na madapit sa bintana ang kama. Aron kun ganahan si Lili nga mangabli sa bintana para preskong hangin, makahimo na dayon siya. Oo, noon. Ganahan to siya priskong hangin. Maog yun. Tita! Yvonne, hangano? Nanawag si Arnel ni mo. Mau ba? Siya na. Bebe. Hello? Ma. Oh. Pamauli ni si Lili diha. Ay, salamat. Ay, pastilan, Ardel. Nalipay kay Kuana. Ug niya na gani, ako na gipatiman ang inyong kwarto. Gipausab ra ba na ko arrangement ani sa kwarto ninyo? Okay ra ma.
Ikaw rin bahala diya kung unsay maayo. Unya, kano sa mo mamauli? Sa sunod semana. Sa sunod si Mana? O ma, mamauli namin sa sunod semana. Ay, salamat. Kay Bao Garner, nabala ka nagyukos kay imtang ninyo ni Lili. Labi na yun ni Lili. Unya, kumusta naman siya? Ako na siyang giadto og doktor ma. Kay giubuman siya. Mao ba? Mao bitaw nga ako na siyang gibutang diri sa rest house. Kay giubuman sa siyang maayo. Di maayo nga magpadulo na siya nimo. Uy, pastilan. Ipaatimanday na siya sa doktor. Basi nun sa nanangaubo, ha? O lagi ma. Sige, babay na ha. Relax lang diya. Ako ni bahala ng Lily. Basta sa sunod semana, mamauli na mi diha. Unsa? Sa sunod si Mana? Mato na ta sa inyo? Oh. Kinahanglang mamauli na ta sa sunod semana. Dawi. Oo, naunsa ka? Unsa naman sa kadiha? Naglubag-lubag naman sa kadiha. Abi ni mo no. Hmm. Nervyoso diyo ko kumagisngot ta ka sa inyo. Ambot ba? Mura man ko kasukaon dayon. Ang praktisig maayo karon, mao ang pagkamasakiton sa baga. Unsa? Unsay? Atong ipalutaw nga doon na kay spot sa baga. Mao nga di una ka maayo magsagol-sagol sa mga tao sa bahay. Himuon ko nimo tibihon? Spot sa baga ang akong gingon, dili TV. Daoy, parehas raman na. Baga, maghihapon na. Pero okay na. Dili na kay ko nervyoson, ana. Love. Anong tutok man ka na ako, love? Mama ka na ako isang pit ni mo. Aw, unsa ganito tinuon ni mo ngan? Arnel, Aw, Arnel. Okay. Arnel, love. Kangilo, uy. Ngilo? anong niluman ko no? Angang. Di ko tinuod nga may relasyon ta. Ngilugid na. Lisod ba pag inartista, ha? Hoy, kinahanglang buhaton na nimo ha. Kay Naibaw na ko, uy. Ay, ko pa hinumdumi. Nga tuan ninyo ang ako amahan. Pero, tempa, kiyon sa man ninyo ang amahan? O sa man, inyo nagigapos? Inyo nagitorture? sa pagkakaron, wa pa sila gibuhat nga dawtan sa imong amahan. Pero moabot ang panahon nga pasakitan ni nila kung magpawangbu ang kagbuking sa atong kasabutan. Sige, balik ano, uy. Andama nang imong kaugalingon ha. Kay sunod Domingo, mamaulin ta. Day, luto agin yung paborito sudan nila ni Lily o Arnel, ha. Pero kanan dili makaubo. Walang una tay seafoods karon. Tita, unsa may okasyon? Ganun busy man ang mga tao din sa kusina. Ay da, mapauli na karon Domingo sila si Lily o si Arnel. Mao ba? Karong sunod Domingo? Unya sayo kayo ka nga nagpaandam din sa kusina? Ay, naghatag lang ko da ang instruction nila. Kinahanglan bagod nga pinili ang sudan nga andamon. Kay may ubo man si Lily. Ay, taoy. Ugma, Domingo na. Ugma, makita na ako sa personal ang inahan ni Arnel. Uy, wa pa sa di matugning kanahan. Nahasol ka sa mahitabo ma. O tao no, kinsa man sa dili nervyoson, nga ugma, mao na magid ang adlaw nga makita ako sa mga tao sa inyo. Kanang, dili ba himog mo hangyo? Unsa nam sa na? Mahimog. Sa sunod Domingo na lang tamo ato sa inyo? Dili mahimo. Oh. Ugma, mupaulin ta. Ug ugmang adlaw, ikaw na, si Lily. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!